Naabot na jud ko, gikan ko kulon. Kuya, oy, init kayo. Init kayo, guys. Naabot na jud ko sa boarding. Nagkuha ko sa kay Mito og sa tambis. Grabe ka init. Init na dyan. Dira akong gikuha dito sa kuan, akong maguwang pod. May saging, tagduha daw taan ni Len. Oh, dagko kayo, tagduha taan eh. Dagko kayo ng saging. Dayon na ay kay Mito, guys. Gikan pa dyan siya sa bukid, guys. Tara, magbahin po nga nini. Kuan, Erlinda. Kay Mito, magatilaw na sad ko kay Mito. Bahinon sa ninamo, oy. Bahinon ninamo sa kumuguwang. Dayon na ay tambis, guys. Kaon mo tambis. Tanawag, guys. Tambis. Napod tambis. Kalami. Kay Mito, guys. Nakatilaw po tagamay nga kuan. Kay Mito. Niya, maupod niya ang bahinon po na mo. Ni Erlinda. Kaning tambis. Darang tambis, Len. Ikuha na ako dito sa kuan. Sa kulon. Dito ilatiting. Salamat. Salamat kayo. Salamat kayo. Nadadaan mi og kuan. Nganani o tambis kay Mito tapos na saging. Thank you kayo mga maguwang. Masa niya mong bahin-bahinon diri. So, maura to, guys. Thank you for watching. Inita kayo. Ay, may ganin. Nagdala ko payong ba? Guys, init kayo. Pagabot na ako diri. Ay, kay kuan. Nisakay ko gikan sa kulon. Dito ko dapit sa may UB dapit. Nisakay ko 01K para Park Mall. Yeah. Pag naog na po na ako sa Park Mall, nisakay na sa ko para Mandawi ka ng para Pacific Mall. Ninaog ko sa may Bibsil. Gikan sa Bibsil, nilakaw na sa ko pa Dolongari. Paningot, oy. Grabing paningot. Okay na ka, makakaon na tag kay Mito ukuan. Tambis kay mamaya to ang tuyo. Kainit.